Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi. Um, bisan tungod sa atong na experience karon nga extension ang atong ECQ, pero importante nga ni ana gyapon ta pabiling nga fighter in spite sa atong mga na problemang naabot karon sa panahon na. Tuod nga naka-experience ta ni, pero nagpasalamat sa kuda ko kay daghan kong nakatunan labi na sa pagluto. Labi na karon doon na napag ko introduce ninyo nga bag-o cabbage ni siya nga gihimo na kong hot cake. So, before ko mag-start, please ayaw mong kalimot sa pag-like o sa pag-subscribe. Salamat kayo sa pagsuporta, sa ipuul o pagpuas sa pagsuporta sa akong mga pangluto. So, sugod na ta? Okay. Humana ko sa pagluto sa itong mga ingredients. Itong unang buhaton, iwaon na to ang repolyo. Katungaon na to. Unya, kuhaon na to ang subok. Pidapinsa na siya. O kuhaon na to ang subok. Arong dili siya sa gabal inigkaon na to. At ito nang hiwa-iwaon o ginagmay. At itong pinupinuhon. Okay. Careful lang ha. Kuwasan mo na ito yung pinaka damage nga kuwan sa tubangan niya. Okay, kung hiwa ito na siyang gagmayon paghiwa kana. Very good. Kana bay kahuman ito siya ibutang sa suganan o padayon ta sa paghiwa ito sa itong daginuton. Okay, kaon sa na damage ba kay murag lami ito pagkaon. Careful kasi mahiwa ang kamot wala baligiyang tudlo sa carbon. So ato na sang tiwakson og hiwa ang atong usa ka parte niya. Okay na mayong gihapon lang, padayon. Sige, liso, sibog man. Sakit tuhod bay. Padayon. Kana, padayon kamot ha, tudlo. Kana. Sa to siyang sulod dito sa butanganan, isagol do sa pampermero. Daginuta. Ayaw, sige, mahal kayo repolyo na panahon na. Ato siyang bubuwagon. Sito ka makabagbuwag siya. Separate na to siya kay mas nagpilit pa ng uban. Dili maayo ang pilit karon, dapat social distancing ana. Okay, ay balhin lang kuan tikas plato, safety na very good kaprait okay. Karon ato na panghiwa ng sibuyas hinay kay kamot. Sige, ipisa na siya, panitisa na siya. Okay, ito na. Iwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gana diha pay padaplin kamot na. Sige now ta tikas na sad hiwa pa more wala ka magluha diha bay padayon kana juice ang tamariya pagkahiwa kamot ha in town diman ina kamot in town. Okay managsud so pinapin na ito lang kung silyo kayo masabad ta karon isago na ito siya sa repolyo ibabaw
Naginot na ng ibang ilang taon by safety ta lang itong damahanan nga tagtaran para mabay lain kumutay sagol na siya na karon gamito na ko akong itlog usa ka itlog akong ikaduhang itlog duha ka itlog kanay katulo kapi na lang siya harap ako itlog itaw tuloy itlog itong gamiton ani. Okay, na. Sa ato siyang isagol ko ang bugsay. Na, sa gulo na to ni siya og tarong maayo. Aron pindot kaayo ang atong resulta ani. Hinay-hinay bugsay. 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 Kiling-kiling gamay. Bugsay. Bugsay. Tarong abay. Kiling-kiling gamay. Bugsay. Na sa sige na kong bugsay wala na ako napakita ninyo nga nasagol na ako diri ang all-purpose flour, ang black pepper ug ang asin. Hindi kapoy man sige bugsay ayaw na lang bugsay okay na lang kana aron ma-mix yung tanan na siya flour, all-purpose flour and black pepper. So bitaw ato na siyang i-mix og tarong ang marisibitin tong maayo ang katong mga ingredients nila. So i-mix og tarong ha. Tumanin na siya. Human sa pag-mix atong fry ang kuan. Cabbage pero gamay ra ang mantika bay ha. Nya non-sticking nga pa natong gamiton. So para marisibit ang mantika ituyok ana. Tuyok, skipa o niya, pinaya na to ang kayo. Hinay ni siya, yung tuluhit niya, itisbit again ang mantika para kung isibitin siya sayang. Okay. O, kung init na ang kaha, init na itong mantika, pwede na itong ilunod ang atong cabbage. Okay, ini lang. Na. Oo nga. Kuskusa pa. Kuskus. Na. Kuskus. Iki. Kuskus. Ya, tanong nga. Ya. Ginagmay. Press mo siya ito. Ato ko siya i-check. Mama, tarong niya siya. Distributed niya siya. Then, i-check ulit. Sige ka na. Itas pa. Very good boy. Very good yung pamilya. Uy! Okay, so ay mantay oven, itataog aluminum foil ato isang kabiran. Okay, na fry. Uy! Ito nga. Ang haom siya. Bantay, kinit. Uy! Kinit. Pasok ka! Hindi lang. Bantay. Okay. Kita tag-cover ana. Kinain kayo. Kita tag-cover ng plato na sakto sa sila kuno. Kaya bang niluto nga pinombre? Sige lang. na. Okay ka na. Very good. Haom kayo. Uy! Grabe. Sakto ka na. Uy. Pero, tarong nga ba? Ang gwapo ka na. Ang gwapo ba? Renato. Patid man bay. Kalau nga pakana bay, oy kana. Ya. Pwede na ito rin palupunta na diya bay. Oh, lumindot siya. Magwapo ba na? Nerves ka doon. Pwede ka na. Very good. Ya, bahala na. Improvise sa basa. Importante maluto siya. Ug lami pa. Okay. So sa 15 to 20 minutes nato siyang gibali. Before na ko nalimot, sorry kayo, nag-add ko cheese para ako siyang i-toppings. Butang na ko siya sa babaw. Okay, muna siya akong distribute. Aron mas mulami ang atong cabbage hot cake. So, inig-distribute na ko ang tanan sa ibabaw.
kabira na akong balik na ka minutes para ma-melt ni siya. I'm ready to serve. Happy eating, everyone!